Hi, mga kapobre, it's me, the organic fish. Ah, naa man kos moskitero, no. Kay nagtago ra man ko niya akong gi-lock ang pinto niya. Abi niyo, mga kapobre, gani di pa ko mag-live, no, di ba ingon siya adto siya bilas. So nag-lock ko sa pinto di sa tubangan akong gi-lock. Mga after one hour sa pag-ingon, pag-undang nako sa live, nagdahigda ko diri, ako naging gisarado ang pinto diya na may nigbukas sa pinto niya, di man siya kabutas bukas kay gi-lock. Ingon tuag bilas. Ang mangutan ako, unsa may iyang silusan nga wa man may relasyon? Maura to nga akong gipakita ang picture sa live ni apam nako, nagsilo siya. Usa sa akong apam, wala mami, wala, dili mami nagchat-chat sa akong apam mo. Nagchat na siya nako katong nag-birthday ko nga niya sa happy birthday. Maura to. Wala man pud siya ning chat nako nga magkunkuan na ang akong apam niya. Nganong, hala, galibog ko niya, nganong magsilo siya nako nga kaya tining naungan niya. Nganong silusan nganong silusan man ning organic face, uy, na. Nakuyawan na may noong taan ni ani, no, nga wala pa kay relasyon niya. Ingon ana na reaction, nakakita man jud mo sa live ganiha nga ang reaction ingon ana, murag nakuyawan ko, unsa no kag mabana na nimo, di ka ka ambot, ano kuyo ka nasiga na lang akong mata. Pabuang ko eh. Basta ako bang kaning ani na ko nga kuan ba, murag makaingon man ta, unsa may silusan eh, nga wala man ko nag, wala man sad ko nagbinuang, gipasyura gisyura man to nako ang picture sa akong ex nga kuan. Naglibog ta nga nganong ingon ana. So kung nadutlan siya nako nya, kita mo sa mga reaction no nga ito niyo ko kuagi ko niya. Ambot, pretend na ba to niya, unsa to? Naglibog ko niya, ingon mo ato siya bilas niya, makita nakuha na ko, nagpukas ng sinus pinto, no. Giingnan hino ko ganyan nga sige daw kog live, sige daw kog saba, sige daw kog daghan kasi istorya day. Kapuyaw no naon na ning mga inganing ko nila, uy, na nakuan hinuon ko, mura kog na nagidahid ako, ako katug kayo kinagunhon na sa ko nga nganong ingon ana, mga kapobre. So pag comments na mo unsay angay buhaton bi kay mga kog tabang ninyo. Dili na lang ko puto kan salawat yung tanan. I love you all. Wa ko kasabot ngano ingon ana siya. Gasilos char. Lain din ito organic fish, no. It's me, the organic fish.